Sige. Kamot sa ilong. Kung anay mo kapak anang bukong, ha. Spell carton. Oh, si J. Cartoon. Okay. Kusgahin tingog, kusgahin tingog. 1-0-0. Ah! Kamot sa ilong. Kamot sa ilong. Okay. Spell nosebleed. Okay. Noseblied. Mali. Nosablide. Mali. Nos. Ay! Nosebleed. Nos. Apaksa dia. Nosdla. Ah, mali. Anong DL mo na? Nosblade. Ay, yawa. Okay, next, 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 next. Next, next. Sunod. Double A, no? Tawa lagi, double A lagi. Si Ay, ano pa? Bugo yung kita daw. Sige, sunod. Spell Chinese. Chinese S. Mali. Chinese. Pas, pas. Pas. Hindi na siya double S. Ano sa dito rin? Next question. Spell riot. Riot. Tama. 1-0. Sige, sunod. Spell break up. Bran. Ay. Oh, mali. Ako. Oh, sige, sige. B Kusgan tingog. Breakup. 2-1-0. Sige, sunod. Sayon na kanya. Spell signal. C E Mali. C I Ayun. Cignal. Oh, 2-2-0. Optik kay lagi kung paspasay mo kuan diha sa bukong. Si sunod. Spell dying. Dying. 3-2-0. Dying to dying. Sakto siya dying. Spell jacket. Oh, Naldo. Jacket. Oh, correct. 4-0. Sige, next. Spell hairstyle. Oh, si J. Hairstyle. Oh, 3-4-0. Linaw lang. Sige, sunod. Explain. Pila ka round? Manan na pa. Napa kanang ikaw na yung mabilin. Akan duha na yung mabilin. Balik zero. Dili, continue. Naman. Sige, sige, sige. Spill. Spider-Man. Oo. Oh, dodong. Spiderman. Oh, correct. Kawa na dong. Duha na lang sila, duha. Duha na lang mo. Diwa sa apas, apas. Pila score ni Molot? 3. Tre? Oh, Awa na chance. apa ni chance oy? Spill. Jackpot. Hinaya gili. Jackfruit. 4-0. Ah, bro, today. Yawa. Rot, rot mo. Sige, sunod. Spill. Pag-game na na eh. Comics. Comics. Correct. Pilok, pilok, pilok. Iftik pilok, iftik pilok. Isa ra kabok. Saragali. Tanan mo na. Isa ra. Lagi lagi. Isa ra. Kaya o kaya. Pamin tang tang. Ikaw dong. Pero okay na to, bahala. Kaya. Ayaw, ayaw. Balik ya, balik. What's up, mga kadarbs? Dito na po kami. Magbablita. Oh, hindi. So guys, already kayo kay dili kay may permanente magbuhat og video kay Yun. Busy kay uban. Diyon sige puglan-ulan diri. Dayon. Dayon. Hindi na mong editor po dahil kay broken hearted. Kinarted na mong edit. Wala sa mood ba? Wala sa mood. Wala sa mood mag-video. Kinarted na mong what. Dili po siya mo share kung naunsa siya. Tingala na pud mi niya. Ano ningana na siya? Pasensya kay talagsar kay mi mag-upload. Paningkamutan na mo nga bawi mi dagano na magbuhat og video. Upload sunod-sunod pag-upload. Sa solid subscriber mo dara day. Ayaw taon mo ka discourage sa amuang vines. Pero paningkamutan na mo magbuhat mi tagadlaw para makasubscribe pud mo. Para View mo. para makabawi mi sa katong adlaw namong wala mi gabuhat. Tapos, ikaw na lo, istorya pala na lo. Tapos, Ako wala mo ko ikaw sagod sagod. Di ko lot. Ito ya, sa, mo, Ang mga tuloy subscribe. Nga na. tingog. Sa sulit subscriber naman dara day, salamat kayo sa pagsuporta. Diyon, ay lang taon mo ka-discourage. Na, but na eh. Yun. Pasensya pud kay inyo guys kay lagsar pud kayo magbuhat og video. Okay na guys, pagbuhat na may phone, mabawi ra mi ninyo. Bawian mong adlaw nga wala nabuhat. Wala mi nakabuhat og video. Yun. Salamat dahil pagpadayon yung pagtanaw sa bati ang mga video. God bless you all. Salamat. Thank you. Goodbye. God bless. God bless.